Ay sir, may buntag. Delivery sir? Ikaw ba si Alan Bugoy? Oo. Magkato may sa JBL speaker, i-order? Speaker tunda ko bitaw sir, JBL? Speaker? Oh, ikaw may naka-country god. Wala ko order na kinsa may asam nagikan. Wala po niya kabutang sir, masa delivery lang. Wala. Alan Bugoy, mo na sir. Speaker? Speaker, si JBL? Sama din ba? Speaker sa dako sir? Worth of 38? Wala ko kakuan ani ba? Wala ko order ani. Wala ka? Order ani? Ato pa nang last week pa nag-order sir. Mo tong gihaton, na mo karon. Wala ko order ani sir. Wala ka order sir, wala ka naga Wala. Oh, order ani sir? wala ka order sir. Wala. Mo mo ni tama po ni ang address sir o kuan, pangalan. Tama. Oh, pero wala gi ko order ani. All sounds. Imong mga anak wala nagakuan ani, imong pangalan gigamit. Wala po. Ano yun? Bari sir? Wala, Puro kay Mito mo ginidre address. So mo jud mo gisunod sir. Wala ko order ani. Wala jud ka order sir, unsaon na mo ni nga layloy pagigigikanan ni. Kidapawan pa. Unya sa man tani nga wala mo kay kalibutan ani. Mo gani. Abot mo diri. Nag-order ka? JBL sir dong dagko bitog speaker sir. JBL ba? Bluetooth nga kuan. Tingala gani ko nga. Wala ko eh. Nago ko sound ko ah. Sa mo mga anak ko diha sir. Wala ko sawa din. Asa di mga asawa sir? Tapos gawas. To gawas kisa man ning kuan mo wala kay nagbinuang pangalan na sir. Kani gani ato ang verify yun. Gigamit mo ning pangalan siguro nimo ani. Kani atong verify. Upo kay kaila diri nga pareha mo pangalan. Ano niya? Alan Bugoy. Bugoy sir. Bugoy kay gibutang oh. Mo gi pangalan ano? Mo gyud. Order man ko nga. So may bayad. So, unsa mo nato ni sir nga namin Dili gi po ko mo accept ani kay dili wala man gi ko ni order ani. ora jud ka order sir. Oh, tinuod lang. Oh. Ano? Ni mo gi pangalan gyud diri ko. Bulos-bulos lang gi ko sa inyo nga kalayo man ni gikan. Oh, kidapawon pa sir. Mo ning yaton mo karon kaya last week mo gi order good. Binuangan tani ba? Ano lang sir, pwede lang mo nga i-picture si mo sir. Para pakita lang mo nga dito nga sa office na mo nga nani medyo midri karon. Okay lang ba si mo ha? Okay lang unsa yung address? Kidapawon pa sir? Ano ni inyong kuan? Wala, for delivery slip lang ni sir. Nakabox mo na kadiya ko sulod. Wala ay ko order ani gyud. Tinuod lang. Ay ko bayad ani. Mo lagi kay mo pangalan ko nimo sir, magsunod lang pod. Dato pa. Mo ni pang delibera na mo karon. Sa pa nga lugar, imo among giuna. Oy order ani sir. Klaro sa to. Sige sir, mga ilang picture si mo sir para dili po makakuha nimong kuan dito. Pwede. Okay sir, okay sir. Pwede. Sorry gi kayo, wala gi ko order ana sir. Okay lang sir. Ano lang, ibalik lang na mo sa office pero mga ilang picture gid si mo ha. Ano sir? Kay imong pangalan god. Among ikuan lang dito nga di gyud ikaw nag-order. Basi kami gi-scam lang pud ani. Mao lagi. Igamit yung pangalan, ipa-deliver diri. Tinuod lang sir, wala gi ko order. Sige sir. Okay ra ko po picture. Dire ta sir. Kao ba sa item sir? Ha? Namo diri sa likod god. Sige ra, okay ra. Asa man Aw sam na cash on na rin sir. Pa-deliver. Food nga, imo ba yung birthday? lagi sir, wala gi ko order ana ba? Wa nga no, igamit yung pangalan nimo ba? Ano lang sir para dili makuha po nimong pangalan. Mga ilang picture ha? Sige lang sir. Wala na. Surprise! Happy birthday! Salamat kayo. Prank na to sir ha? Ayaw kalain. Okay. Sugo lang po mismo mga asawa. Siguro minimum sa guys, surprise kita ini. Surprise ito. Sige, salamat. Kulbaan man tayo sa kabayan. Mau po. Katag na, katag. This will. Natay surprise, oy. Magi pong sugo niya sir. Mao yun. Ya. Kadance ka na mo, happy birthday. Sige, sige. Allah, ka-social. Happy birthday to you. 57, edad, 57. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, sir. Happy birthday.
Kadali lang sir kay nasa message para sa mga sir. Wag yun na ingon si mama ni? Wala. Wala gid siya nag-final. So, ano lang sa sir? Dear Papa, happiest birthday. So ikaw sir, sa may birthday wish nimo si mong Papa. Dili ko. Kanang pan pa. Dahil suporta sa mua. Sa mabutay ng panahon. Wala. Hello. So ikaw lang ga, sa may ingon mo sa Papa karon. I-greet si Papa. Salamat nga. Unsa man din ni Papa ron? Unsa man din ni Papa ron? Birthday. Oh, i-greet si Papa. Great daw. Ina happy birthday. Birthday Papa. Birthday, Papa. Did you mo feel? Di good siya. Sige sir, thank you. Happy birthday.